sa mga nag-live-in na dugay na ayaw gyud ninyo ibaliwala ng dili pa mo magpakasal. Kay ngano man dili gyud ma-erase ang sala sa pakikilawas. Ug kay balo ba ka nga ang doing that matter kung wala pa ta nakasal, dakong salang mortal. Mahulog na siyang gasa lamang kung kamong magtiayon ni dawat na sa panalangin nga blessing nga maugayod ang kasal. So nganong gikinahanglan man gyud na siya? Tungod kay wala man gyud ta nasayod kung sa atong kapaingnan. Simba ko moabot kalit ang kamatayon, naata ng salaa, dili gyud ta makasulod og langit igsuon. Ang langit giandam sa Ginoo sa mga taong naghinlo na sa kinabuhi, nagbalaan sa kinabuhi. So kung naa pa mo sa salang mortal, ngano mingog salang mortal? Kay di ba ang ikaunom nga balaod, dili ta maghimog malaway. So malaway ang pakikilawas nga wala pa dawata ang blessing gikan sa Dios pinaagi sa kasal. So kung magbuhat mo niini karon, kanunay ang sala na ara, no? Ang ginauban ay mga lang tagpasaylo daiter. Ang Ginoo mapasayloon bitaw mo sabot. Yes, tinuod. Sige tagpangayog pasaylo sa atong mga sala. Sige tag hinulsol pero repeat the sin always. Ngano man. Dili man ta ka iskapar ana kay naamang kay kaipon. Anytime manginahanglan ana makabuhat man gyud ta. So lami tong mga tagpasaylo sa atong mga sala. Din nilingkawas na ta, nibiya na ta. Dili nang giingon nga sige tagpangayog pasaylo sa atong mga sala pero kanang mga sala kanunay pagyapon natong ginahimo. So unsa may naka-disadvantage ani isuon? Wala man gud ta kay balo kanus ata mamatay, wala pud ta kay balo nga kanus amo abot ang judgment day. Diba daghan kay mga tawo nga igo asa nakasal pagkaugma namatay dayon. Napoy uban wala tagad nakasal namatay pud siya. So pag naapa ta sa salang mortal, then wala ta kapangay pasaylo tagad niini. Luoy man ta. Muna sa atong panahon karon, ikinahanglan nga ang pagpangandam pinaka-importante gyud. Kay wala ta nasayod sa umaabot nga panahon. God bless igsoon.